Hello guys, madong adlaw natong tanan. So karong adlaw guys, gikan ko naghimo og salad. Salad nga maridit. Duha din ni kay ngani guys, dato sa ripag isa kay katong so pa sila ning gikan og Davao guys na may daghang butang nga mong gikuskus. Inja. Murag padung naman sa madaot. Sayang man pud og di mo og salad. Ana may gamay nga to this dari. Ay, to this matuk katong na mga prutas mo lagi to. Bawa lagi kay dugay-dugay na pug himog salad ja. Ang eksperimentuhan. So, pero lami kasi sa guys na. Lami pero dubi. Daragang naong dako naman abi oh. Yalaway nanay butangan hagkuan, butangan hag Ikaw mo kadaot ang lubi. kudaot. Butangan nag cheese. I like this. Tilawan na ta kay upan ni tilawin na sukad. Naman din. Perfect. Mga anta guys. Nami lagi. Kumaon na di ko yung basic ram ko niya. Imoon. Basta na may mga ingredients. Kay. Wow. Ayaw. Nami ikaw. Amaw ako binaw. Pwede na ko magminja outro. Na! Ano naman? Hindi ko ganahan. Fine. Ako'y mang food. Do. Hindi ka ganag na kaigsuon. Hindi. Kaya? Bad. Hindi ka ganag na baby? Magpanos. Di man good panos. Sabay salad panos mo pagi mo panos. Awan nyo guys, namin ilagya pagka. Kuha na kay na ay sana na cheese. Lami. Daghan si og kuan guys, buteng. Ganahan ko ka ng daghay cheese ag salad. Nakay problema ba dako amang ginhawa? Wow. Why? Ano mong gipamili oy? Naman ko makakaugahi. Okay? Because of your teeth? What happened of your teeth? Really? Oo! Okay, wish sa mong birthday ba? Itan ko. Magbinutan ka? Nga naman, di ka butan. May isa kayong ani guys, ang gisalin nila para nila ma'am. Kaya Maay na sure to. kung kaunts ma'am. Maay na to. Ma? Maay. Di man good butang ka. Pressure para di mo ayos. Kaminig na itong kuan ba kaong ay natadik ano to nasukuan. May manig na kompleto pa nila natadik kuko. Kaong ba kaong. Ay, Miming! Ang dako ito kang naong bino. Ang tambak na ko ba? Napakadyo. Hindi pa kadyo, hindi wow. Liwaw po. Ikaw kay pilian man ka. Munang di ka muwa ka mo tambak. Nakaliwat ba? Silingan? O hindi kaliwat? Talaga.
Nireport man ako ring. Hindi na ko. Masyado ng sweet. Ayaw. Katawa mo ka. Hi guys! Nagkuhan ko, nag-game ko popcorn. Diyan mapapay. Nagkuhan na ho. Pag gumanahog, panghumanahog, panghinlo kay nana sila mamuabot na. Diyan. Di mo ko popcorn guys, among snacks. Ang gitakpan kaya manigibitang cheese. So, manakog map, manakog hinlo sa CR, manatanan. At na naman ko sa gawas siya. Kanang hapon na. So, perfect ahang pagkahimo guys. Kay das katong una ng himo kay napagod. Perfect na ang pagkahimo karon. Ganahan ko. Huy! Ito mo nagkikis-kis. Mga alita ninyo guys ha. Popcorn. No, prito po kong daan ng isda para anja. Diretso na kay. Maghingi ako alpios. Gawas. Nung hunaw ka ba? Ay, kahol. Maamta guys. Nalipay ko kay perfect na pagkahimo kay nadismaya ko sa paghimo na sa kinuunhan kay nangapagod ni sobraan ras kadyo ba di man ko tigluto nga ni dahil ako nakaluto ng popcorn sabay pwede ko maghimog nga ni palit rakag nga ni dyan palit pa kag cheese ay mami gana ang iksi dua kada kag ako ngisi naman na problema ron. Kasi sakit imong ipon. Ano ni? No. Nami ba? May cheese. Wala ako. Look. Gidali resilpon. Okay. Ako sige. Hinlo, siliksi po sige po. Gubot. High blood gadig ko. Bis kami rong duha daari. Nig atubang awan kalikod na hinlo. Hinlo pa, arin sa pakado. Nig balik na wa na. Gakalat na. High blood di kurong adlaw. Wala. Katawan ramang ko. No. No, Mariano. Ikaw, nang umaritis. May gahil uban. Kami. Uban ka na, be? Asa? Ila sahaya. Mihi. Ha? Hindi mo kamuhay ni sahaya. Nauwaw ka? Yan sa day mong lola. Dadaan ka sa pilar? Muli na di ay. Kaya, ato daw ko skola Manila. Hoy! Muli na di ay. Wow. Dadaan ka sa Manila? Da skola ko. Dadaan ka sa Manila? Na. Ang punguta na, dari ka mag-agi. Ama lagi. Dari na ho. Isugpod. Magturi di kag Manila, way po pamananghid na ho. Tata sa Pablo. Ang chati mo si. Pablo. Yun siya, ma'am. Madyo kay kamo po. Sunaol. Be, Na. magturi di kag Manila, o wakay po pananghid na ho. Ato kami eskwela nga. July 29, eskwelahan naman mo. Lam-lam ka raman. Papapapap. Sagdira bibi kay pohon makauli nami adto ka permi bay dito pilar ba. Oh my God!
Pirme? Di ko mo uli. Nandiyan chat. Malinaw pa sa sikat ng araw. Ngawan ako yun. Yung trabaho ko, di magmingaw-mingaw. Ang trabaho kag balik? Kasi pag magsigalag pala. Sila lamang ko. Pila, bitaw ka. Kaa na. Ito ko nakapilar. Dadun kag Manila. Oh my God. Diyan ka, umakang kasi. Di lagi pwede. Di pwede dadun kag Manila kay. 29 klase na ninyo. Hmm, 29. July 29. It's a Monday. First day of school, Lixian. Hello? Are you excited? Di. Kay? Maugaw ko. Hindi ah. Hindi, mag-wow ka. Ang imong na classmate sa pagka-grade 1, mara po naunga, ini ka-grade 2. Pero lahi na og ma'am. Hello? So di ka dapat mag-wow. Katong kagag-grade to? Kisa may ma'am sa grade 2, kaya ka? Oh. Nana ka na sayop. Huwag ka kaila. Huwag ako kong mga classmates silang kami. Huwag ko kayo ba? Huwag ka sa aguban mo eskwela. Maaway din mo. Hmm? Maaway din. Ang diragod, natural naman na. Mahumok na padumbi. Kanya mo luto agahapon. May disgrasya lagi ka. Pag sigog pa nga jugbaw. Hmm? Ang mga jugbaw ng mga classmates. Taga, good. Tagaan po. Tagay, huwag na kay extra. Daghan imong baon, tagaan. Kaluoy. Kailangan lang manghilatagon ka. Di ka laog. Isa. Para di po ka laog-laogan. Isa. Ang naghihirap ka marites. Hindi ako ato. I know. Naura ko. Di na ko ba kayo maghinlo na ko si gawas. Hehe. Grabe. Hihi. Mahulog na mo. Oh my God. Di. Kung agdahang pagkayihi o pagkangisi ka, hindi na ko. Ang daga na pa. Mangat po ni mo. Excited ka mo kasi mong lola? Diyan, di ko ni mo. Di lagi magnanangana. Bitaw guys, magchika-chika raming liksidari kaya kaamig popcorn. Butang isa ni. Oh wait. Diya, mara niya mang vlog guys kaya maghinlo ko sa gawas. Mag silik-silik ko atong naihagdanan kay kasi grabag-uwan gabi diya daghay mga sagbot mga nga palid atong siligan. Kaya naapod sila bisita nga mong abot. Manang kumbati panghilo dari kay na sila bisita. Mara na yung vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw. O God bless na tong tanan. Amping mo kanunay o asaman mo karon. Bye guys! Bye.